Ato ko sa kuwang barangay huli kay nakoy o sayon ron kay katong nag-away. Basta magkuhan meron na ako. Moto kay one siguro rin one. Right, barangay hall. Ningaw man ay kong barangay dire. Asa min tanong dire? Dong, wala man ay tanong ding gibiyakan naman yung barangay noon. Wag klaro may kong mga tanong ba yung putbulon? Bakit? Dong! Wag yung doon. Sa lingkod lang. Yakin. Mura pa bertil mo tayo kita nih. Kailangan gini kapitan tak kay saan naman. Hindi na to serbisyo magklaro. Bro, may mo sa iron. Ako. Dito. Kinapot na agap! Sus! Nga nang yung moment ibiyaan ng barangay hall? Dito ko sa atong project na ito nga, kung ano itong kingon ng mga project nga kasada ba nga, uy, human-human, hantot ka ron, human lang pong eleksyon, hapit na lang pong human termino ni mo, hantot ka ron, pag yung human. O pag hindi ba human eh? Kung sa'yo plano ito, di dito ni mo human nun. Reklamo rin itong mga tao dito, kasa na parang budget ato, kasi kurakot, patay mo itong mga tao ito po aga. Ang gato bumbadit to sa kasada dong. Oh. Ako magugi pang chicks. Namon na ron mo daron kay. Pero ayan ko kay kasi mga apelyido nga way klaro, kay wa mo kay klaro pagka kapitana. Ato lang ilisan. Kung sa ilisan ang kapitan? Ayo, ang gato kalsada. Ilisan ang kalsada. Kalsada. Ilisan ang kalsada. Ilisan lang to kalsada. Oh, di kay mujuti sa ko diri kay nagkunsa ni kay. Mag-uniform lagi. Ay wala uso uniform ng barangay huloy kay ang kapitan way klaro asa ba mga talo mag-uniform pa rin naman talo. Ari ko sa putahan ni may mapot ra. Oo, sige. Saan sa ko ang kuan mo mag-uniform? Potong ni. Ngayong hapon. Oh, may hapon dyan. Kapitan. Kapitan, nanto soday. Oh, wait, klaro. Duka-duka. Ato alang arong wag tang duka ato. So ay problema day. Nata ko ipatawag lagi. Patawag? Nay nang utang na ako nyo, waning bayad 20 pesos. Ay, nga ang problema dito eh. Idugang na sa problema ng kapitan ay daghang may gikurakot dito bisig bayaran na niya yung giwag pangutang. Sobra lang. May adto. Oy, Ang kapitan diha si Kapitan Pabling may klaro. Oh, na dito. Nagduka-duka. Naabot na nagpatawag nako. Amor to nag-ikari di patawag ato ni. Oh, naabot na diha. Oh, na bago pa ginabot ato, asudla lang eh. Ang may naabot na kay. Oh, mahusay na yung problema dito. Sige. Tatla na siguro ng kapitan yung problema eh. Taghan na subo sana, kurakot na. Kapitan, may klaro. Kap. O magkay klaro kap nga ko diri ngano magsige magkatubang ana mo cellphone bisa man di ka mosulbad sa akong problema. Naalala ka dahil bantay na. Na pasumban lang gyud mo yung pagkakapitan Pabling way klaro gipasumban lang gyud ani mo kap. May adto kap. Oh, may utusad. Oh, nana day nagpatawag nako. Unsa ang problema hanyo di ay? Siya man nagpatawag kap. Tanawa na day mo ang Ano na ko sa record mo? record di akap kay nana ko diha na bayad-bayad lang ko diri nya wa ka kay baw. Kama day sige na sa juti-juti way klaro. Gamitin na goggles kap. Kaya hindi na juga klaro guro. Layo. Oh, Tanawa di akap na dia. Si Jen wala kuwang ni kapitan na. ay sa mo wala sige. Eh? 20 pesos utang. Oh, dugay na kay nangautang ka. Ay bayad-bayad. Ato lang sa yun. Oh, sige, masaya na. Sige. Oh. Ge. Kasi mo ba? Siya man nagpatawag. Siya mo una. Oh. Siya man nagpatawag nako kap. Ito. Oh, ako una. Ang ako nga 20 pesos kanu sana mabayaran. Dugay na kay nang utang, way bayad-bayad. Ikaw.
Kanang 20 pesos ka, kuha anak niya namubos yan, namubos pa utang. Nagpugsong nila kapit ka, ano na balibarat pugsong ka? Yung kara na ko ka, mabalikat pa rin ka na. Sus ka na problemahan yung duha ba, partir ginanggamaya. Yung mga na yung gawayan. Lisod kay pangita ng kwarta ka, oy. Ate mo piso, di ka kapunit daan, anak. 20 pesos pa ka. Ilisi na lang na, o 20. Ako mo ilis siya, Oh, 20. Ako ilisin pa na 20. nakautang, ako pa Oh, ilisin na 20. utangan, ako pa siyang ilisan. Sus yung taon. Kasi klaro ni mo kapoy. Kani atong kapitan. Una pa din yung panahon namin na nilistan. Kay, asa tong lugar nga wa siya kadaog. Di ka sulimi. Tayo sa day. Pibor mo sana iyong gisulti. Na ikay nagpibor-pibor. Mayroon kapoy, napalista mig tupad. Di may lista kay wa mi sa kanang butante diri. Ang uban ang doon sa luwag, hoy papilon sa tupad-tupad. Oh, sus ka naram na yung tupad-tupad. Oh, Parang pagtupad-tupad ka. sabay rin sa timong utang 20 pesos. Uy, gihusay na tangkap ko. Bayad na dito sa 20. Puro ay mukapura ha. Kaya kanang 20 nga akong iwam ni mo, ikay na mubos na. Palit na to bag 20 nga ginamos. Una, palit to ginamos balik 20. Unya na na bayre. Nakala mo ka paningil. Maningil ko, basta datadatahan ko nimo. Kupat, data ko na puro. Mga karon. Isa ko kadata na, oy kan. Liston, mga ikan. Piso una. Ikaw ka po, nga sa katingog-tingog diha, pabor-pabor man sa nang imuha. Uy, naunsa ka naman. Sao, sino mong galis? Wa mo may naglalis ka. Ang amo nga mahusay may. Ikay ang mahusay na ako. Kakapitan man ka din sa tong Balangay Hall. Balangay hall ko ni God. Oh, Sa mamusod ka tong bangag. aw, di man na kasi Pwede ra, pangagdo na to siya. pwede ra. Nya, unsa man dyan angay na kung buhaton ani ako. Di ana na lang. Pagbuhat mo kasulatan, datahan mo siya. La, isa may habot. Ako maghimo, ikay kapitan, dapat ikay maghimo Di, kasulatan. Kamong duha ba? Paitan ni mo kap, ikaw amahan sa akong barangay pero wa kayo kapitan public way klaro. Tus paitan. Di mo ka kay 20 pesos Ano mo utang. ginagsun kap? Ayaw pagdahon mo makadaog pa ka. Kadawag jud ko kadaghan kay butante. Di na ka naturo ka na motor og loyal na nimo. Wa, zero. Sige. Pagbuhat mo kanang pirmahanan. Di. Pagpuha sa sulatan ka mo pirma mi. Ikay mo himo Ako ay kasulatan ka. musuot og kasulatan. Wala man kay sekretary, ikaw diha. Asang Paningkamot. tanod? At Pwede na to sa kong tanod. nga sa kap ano man atong kapitan. Nagkadugay sa inyong barangay hon wa ka klaro. Naaguro ni babae ni kapitana. Ay, istorya ng babae kay kaminti ng babae na ko. Yayo ka mo kinabuhi ka. Dago ka mo lang yung kadabuan ina. Sige lang dawag. Sige, dawat na amo ay. Pot daw ni ba ang bakit kapuno nga to? Asam nito kung i-deliver itong tulog kadang truck ni ay. Dam truck na pero ay sud. Na, bungot sa Kasi ito ang i-deliver sa balay. Na, wa dito ma-deliver di ay. Sa pag deliver sige kan bukan pangas bukan na sawa. Pag deliver ka kap, na ako gakap mag-monitor ka og ipang deliver pa dito sa imong gi kuan nga area. Hindi man na rin kayo. Papunta ta na sa basro na sa dump truck. Sige, lista ni kap. Di sana ko ha, magkuhan mo. Okay? Yes, naman inadlaw lang, dos ka lang adlaw ka. Patawag ani barangay mo. Uwo ta oy, uwo ron patawag ka. Dos lang. Hay mo dai yung aircon ka, di ba na ako ni aircon nga. Ano ta sa mga tubang? Nato, dato. Patay kay kasi kurente. Asa man dai Tos ang babaw, budget tos dai babaw. ana. Kasi kurente. Diri na Na ka sa ako boss. bulsa kay ngara na bulsa yung mga boss ka bugat. Kung gusto mo magkape, na magkape. Imo ko tani. Kapirasan, way Paris. Uy, pares, dahil si Kanon na nakilid. Pero makodaan. Nalakap ay, ang Sige, amo, pamana nyo. ang bad na na. Sige, permane mo. Sige. Ani atong Kaya kapitan. mahusay ninyo. Akong nabantayan ang kapitan basta na ay patawag dali ng mga Dos ka adlaw ka, dos. Mas doon sa kadlaw. Nya, 20 pesos na. Pilam na adlaw ka. Hames guro pa ato kapabor. Kap, dos ba? Paminaw diha. Ano? Dos. Nya, kanana 20 na. Pila man na kadlaw. Kuha ni, kung dos na ni, tagkada kita, sumama ito sa katuig. Kada kita ra Kada pa kita, kada kita bayan. Kita, og di magkita, di yun bayan. Hindi ka bayan. Ang mga buta ka po dali Ano na. mo na nun? Sa mga na yung kasunduan. Oh, sige. Sige. Nya, Nya. ako na lang ko ninyo kap. Sige, thank you. Oh, makay klaro ka boy. Ikaw. Ari ko kapre kay kalibangon ko si ato kadiya. Siya ka, nabot ko na lang tanas. Una lang ito mo sa nimo. Sure ba? Sure eh. Bago bagi ho, Oh, yan. Kubaan ka na, wala.
Basta ka. Sige, sige. Guys, sige, ada Si Aaron, tayo ka. Paligid niya ako ni. Sige, saglalo sa 20 pesos, patindi namin sa paa eh. Alam, utang na sa 20 eh, kasama sa paa. Wake up! Yung sa gada kami sa may dili-dili mo kaya. Di, wala. Nagtanong na may ukok din. May ukok? May ukok na ba? Asus mo na yung gili-gili ka kapitan. Suswili ka ka. Pasi nga ng kapitan. wala Ay, klaro na. Huwag naman, kulbad na ako problema ka. Ayo. Ikaw na lang magbayad ato. Ayo, mamoy. Ikaw na lang magbayad ato. Naman, teka, panilili ka ka pa. Sus, kaya tal ko ani ako may kapitan. Ako may bayro sa utang. Linding 20. Ay, muna na.